Mga iligal nga estraktura tupad sa Sapa ug sidewalk sa reclamation area sa dakbayan sa Mandaue gidemolish kaganiha ang mga apektadong residente na balaka sa ilang kapaingnan human sa clearing operations. Ano ang detalye sa report ni Nico Sereno. Gipangguba kaganihan ning demolition team sa Housing and Urban Development Office Kunhudo sa City Hall kining mga estraktura sa may Zuilig Avenue North Reclamation Area. Ang mga barong-barong nahimutang sa sidewalk tupad rasab mismo sa Sapa dapit sa karaan nga merkado. Matud sa team leader sa grupo, taod-taod nang gipahibaw ang mga residente nga gidili ang estraktura sa dapit. May mga notisya na nga napadala kanila aron paghawan sa lugar. Karon na siya nga na kuha na tuwiga na siya na sa ni reklamo nga kuan ba namuyo sila diri kay pawanan gini siya diri. Wala gid kay giba na gitaro man ning riprap ato pag-agi ani diri pero pamahawa sila ba. Muabot sa unom ka mga payag-payag ang gi-clear kaganiha sa team. Way nahimo ang mga residente kundili sa pagtuman. Miabag ra hinuon ang clearing team aron mahipos ang mga materyales. Ang mga apektado nakasabot sa gihimo sa syudad apan nang hinaot nga dili sila pasagdan labi na sa ilang panginabuhian. Primero dito, yang ipakawa man dito nya sunod diri. Kay tago sa among kinabuhi diri, maka pangwata namin diri og naay nga mga tagdagmay hatagan ba mo location may unta nga taga man location layo kayo nya ang pangwata ni adiri. Malam ko diri among panginabuhian god nya nagi diri kami nagdagko. oo Diri ko nadaga depo ko na minyo. Anak naman diri eskwela. Ari ra gyud mi diri. Kay naman diri among panginabuhi god. Gitambagan ang mga naapektuhan nga mudangop sa City Hall aron mapadangat ang ilang concern sa nahitabo nga demolisyon. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang, Bisdak.